O alang sa itong mga kapuso din ha, doon na ba mo'y plano karong weekend? O sa mga buot pa lang mag-hiking karong weekend, doon ay bukid sa Esperanza, Sultan Kudarat. Nga gitawag nila nga Skyscraper of the South, kini ang Mount Ugis. Kung unsa kini nga klase nga adventure, atong ubanan ang atong kapuso dinhi sa May Mindanao. Gikan pa lang sa trail, grabe na ang challenge. All assault hike nga walay hunong kada tikang. Murag ginusulayan ang kusog ug kaisog sa atong kapuso. Kini ang gila nga Skyscraper of the South, ang Mount Ugis sa Esperanza, Sultan Kudarat. Kapin 3,000 feet kini above sea level ug ang sikat nga parte sa bukid, ang gitawag nga Knife Edge Peak tungod sa porma nini nga daw kutsilyo. Pag-abot sa Knife Edge, dito na nabati ang tinuod nga thrill. Gamay rang dalan, ang isig kakilid pulos pangpang. Delikado kung masayop og tikang ug kusog ang hangin. Apan bisan pa sa kadlok, gilaban sa atong kapuso aron maabot ang tumoy sa Mount Ugis. Ug pag-abot dito, tanang kakapoy na pulihan ug kahingangha. Ang talan-awon, priceless. Ang Mount Ugis nagpahinumdom nga bisan unsa kalisod sa dalan. Basta dunay determinasyon ug magpadayon lang, worth it gyud ang kakapoy aron maabot ang imong pangandoy. Ayan mga kapuso, doon na mo'y idea sa inyong next adventure karong weekend.